Kung usbon, Genesis chapter 6, verse 5 to 10. Ang pulong sa Dios nagaingon. In verse 5, unya nakita sa Ginoo nga hilabihan kadautan sa mga tawo sa kalibutan ug kanunay lamang gilad ang ilang gihunahuna. Nagbasog siya nga gibuhat niya ang tawo diha sa kalibutan ug nakapasubo kini kaniya. Busa miingon siya, laglagon ko ang tanang tawo nga akong gibuhat. Daglagon ko usab ang tanang mananap ug mga langgam kay nagbasol ako nga gibuhat ko sila. Apan gikahimutan sa Ginoo si Noe. Mao kini ang sugilanon mahitungod ni Noe nga usa ka matarong nga tawo. Siya lamang ang gikahimutan sa Dios ni adtong panahona kay nagmatinumanon man siya sa Dios. Verse 10, aduna siya tulo ka anak, si Sem, si Ham, ug si Japhet. So this is the word of God. Ang dihang niyang matag-usa sa pagpamungko. And now, atong i-welcome ang presensya sa puwing nga Dios unang-una, di ba? Kay sa atong pagpaminaw sa pulong sa Ginoo karon, kinahanglan natong i-focus unang-una ang atong hunahuna kasing-kasing para masabtan gid nato kung unsa gyoy ang istorya sa Ginoo sa atoan ini kagabiihon. So ready na ba ang tanan? Okay, so atong i-welcome ang buhing amahan sa kinabuhing Pastor Umar. Maayong bang Diyos? And ato na Diyos lain nga topic, ato ang pagatukiod karon, be like Noah in this generation. Kinahanglan may sama ta ni Noah nini nga mao nga henerasyon. Kay ukwaan mo base sa atong palibot karon, mo na ni ang karakter nga nigawas panahon ni Noah. So kung mao man ang karakter, mao na kinaiyan ang gawas sa mga tao sa panahon ni Noah. And then, kinahanglan, mapareho po ni Noah. Ini nga generation. Intro, atong pag-background sa ato ang ibasa sa atong igsuon karon. Ani gayon na isinuwa lang ang ikahimutan sa Ginoo. So, siya ang matarong nga tao, siya ang nagmatinumanon sa Dios. Unya, yan itong panahon na, daghan na kayong tao, bali na kayo ka dagsang ang dautan. Kada lingi ni Noah, anay dautan, mga buhat, dili na gud mapungan sa mga tao ang ilang emosyon. Atong eksaminon, atong tunanin gagabion, kung unsa ang mga karakter niya, sa wak panahimo niyang arka, unsay gipakita niyang karakter, kung ngano nga sa tanang tao siya lang din ang kiamutan. Excited ba ta sa iyang karakter? Kay gusto ang Ginoo nga matakdan taning kinaiyan ni Noah. Ang unang karakter nga gipakita ni Noah igsoon mao ni he is a man of integrity. Siya ang tao nga dunay integridad. Sa ako nang ginaingon, daghan ng tao, daghang bantugang tao, mga higanti, pero walay integrity nga nakita dito sa Ginoo. Kabalo mo kung saan ang integrity igsoon? Kung ato ning i-apply sa atong panahon, ang integrity, mauning tao nga dili mapaling. Napamata diha? Mauning klasis tao nga dili basta-basta mapaling. Dili basta-basta bang madala. Ug daldalon, dili siya basta-basta madala. Naa say integridad sa iyang pagkatao. Sa tanang tao pagsusi sa Ginoo, halos tanang tao madalag yun. Sa kahilayan, tanan nga mga kadautan sa palibot, nadala ang mga tao. Pero si Noah lang ang naginusara nga wa madala. Sugot pasabot na asay integrity. He is a man of integrity. So, para mahimutang like Noah in this generation, gusto ang Diyos nga ang karakter sa kinabuhi ni Noah, a man of integrity, ma-apply sa atong kinabuhi karon. Kay naa natin aning palibot, back to back, makita nimo nga giun sa pagpadagsang sa kaaway ang buhas kadautan. Ug wala taro integridad igsoon, nga may ramdaldan nimo. Delikado ang kinabuhi. Delikado ang atong kinabuhi. Gamay ramdaldan, wa ka integridad. Kaning integrity igsoon, mo ni ang tao
nga dili daling mangluod. Dili ni daling mangluod. Muna siya'y integridad. Dili sa basta-basta mangluod, bisan pa masakitan sa pulong sa Ginoo, and still nagpabilin sa worship sa Ginoo. Naam sa integridad. Pero ang taong wala integridad, wala integrity, gamay lang kayong sultis pulong sa Ginoo nga ikasakit niya dahil kawala sa pagsimba. Now, naatani nga generation nga nidagsan ng dautan. Anya, magpaluod-luod pagpunta, magpasakit-sakit pagpuntas pulong sa Ginoo, imo pag yung dili pag yun mo i-practice ang integrity, na tapukan ka sa buhat sa kaaway. Ayaw yung pangluod, ini nga generasyon igsoon, walay rason namang luod ka kung pulong sa Ginoo yung nadungog. Tungkol kay gustong ma-apply sa Ginoo ang integridad, ma-apply sa ginabuhi. Unya kaning integrity igsoon, integrity, mo ni siya ang tao nga dili basta-basta mahaylo sa mga tentasyon. If naay tentasyon, siya ang udalagan. If naay tentasyon ba, likayan niya ang tentasyon kay naa siya integrity. Kinsa may example ni si Jose, naapod siya integrity. Naapod siya integridad. No? Kaya naata ni nga generation. And number 2, sa kinaya ni Noah mo ni, he is a man of loyalty. Dili lang integrity. Naapod siya loyalty. Ano sa loyalty? Ang loyalty mo ni ang tao nga maunungon. Mo ni ang tao nga dili mubalibad sa mga buluhaton. Be, atong tanaw sa kinabuhi nga ni balibad basta sa dako kayong buluhaton. Paghimog arka. Naa sa loyalty, kaya niya. Nga naman, atong panahon na dili pa uso ang sinso. Ang gabas gyud ba nga with sinso? Dili uso. Ang uso sa unang panggabas igsoon katong bira-bira. If wa kay loyalty ana, wa kay kinaiya nga maunungon og bulangutay na. Kapuyag bira oy. Unay gabas nila sa una. Ang dili basta-basta ang gabson ang gupir. Ang gigamang arka gupir, pinakagahing kahoy. Unya di mano lang ang ilang gabas, walay sinso. Sa study igsoon, 120 man nauman ang arka gyud himo. Nganong nadugay gyud siya? Tungod kay sa study, ang preparation nila pagpamutol og kahoy 50 to 60 years. Ang pagpreparar o pagpaputol ng kahoy, giprepara nila tanan ang mga kaimanan para sa paghimog arka. Giprepara tanan, dala na ng pagsukod, dala nila tanan 50 to 60 years. And then another 50 to 60 years mao ang pag-build yun nila kanang hantod nga nahuman. Tiyaw mo na, pagprepara pa lang igsoon 50 to 60 ka tuig ang pagpangandam ra pamutol ra kahoy, paglaras, ilang gititigan, yan ang natuig. Prepare ka lang ha? Sa pag-build, paghimo, lain na kung 50 ngadto sa 60 ka tuig, usa na human. Total sa tanan og 120 ka tuig. If wala yung loyalty, siguro yung atras sa tahas ng gihatag sa Ginoo. So, sa atong ginabuhing so, let's apply nga mahimutang a man of loyalty sa ilang karakter. Be like Noah in this generation. Be loyal. Kung sa'y tahas nga gihatag sa Ginoo nimo, kinahanglan loyal ka. Ayaw nang surindiri. Nga naman, if musurinder si Noah sa tahas na pahimon sa arka, dili masave ang iyang pamilya. Yes, kung nisurrender siya, Lord, 60 years, 70 years, kaya mo pa'y pagtukon na mo ini, o pa'y pagtaod na mo aning pundasyon sa arka. Angay na kay kuha ni mo surrender, Lord, kay gulang na ko.
maabot sa surrender. This is atas nga akong himuon para na akong pamilya masave. Kabalo siya, na dili lang siya ang masave, yung pamilya maluwas pa. Mulagway sa atuang panahon. And ikatuloy soon, nga karakter nga ipakita si Noah. He is a man of intimacy. Ang intimacy soon, nagpasabot kini nga doon na siya intimate nga relasyon sa Ginoo nga wala sa mga tao atong panahon. Nga ang mga tao ang ilang ikarelasyon lang atong panahon na mga ilimnon, mga bigatla kayo, mga burikat, yung mga bahay, o ilang ikarelasyon. Mga ulagon kayo ang mga tao atong panahon na. No, ang ilang karelasyon is ang ilang tawhanon gyud, ilang fleshly, mo ilang gitagal og mayo. Wa na sila itagal sa ilang kalag, sa ilang espirituhan. And sinuwa lahi. Lahi sinuwa. No? So apay lunog nasa intimate relasyon sa Ginoo. Pagka humaglunog, nagyapon sa intimate relasyon sa Ginoo. Sa unsang bahin nga nasa intimate relasyon pag humaglunog. After sa lunog, kahulat siya sa Ginoo. Lord, kanos aman mini pagawson sa arka. Dili siya mismo niyo nga ambak ta, magawson ta sa arka. Naghulat siya sa sign sa Ginoo. Grabe ang intimate na relasyon nila. And pag gawas nila sa arka, wala yung sa dito. Adto na mo dito. Sige, magkumana ta na yun. Na, inahalatag makaroon ni wala. Naghimo sa siya halaran. He built an altar. Naghimo siya halaran para dito sila magsimbag una sa Ginoo. Diba? Intimate. Nasa intimacy sa Ginoo. Masilimbahon siya bisan human sa kalampusan. Kalampusan mo yun to? Masilimbahon siya. Pero mostly sa mga Christian, if nanay kalampusan, nayugyaan ang simbahan. Kung ato ni-apply sa itong kinabuhi karong igsoon, gusto ang Diyos na natay integrity, loyalty, ug intimacy. Kaya ang atong generation karon pareho sa generasyon ni Noah. And gusto sa Ginoo na makapi nimo ang karakter ni Noah. Amen, mga Genesis family. Imo bang nakatunan ang word na integrity? Dili ka basta-basta mapaling. Ang loyalty, dili ka basta-basta mo balibad sa takas. Intimacy, dili ka basta-basta na ang imo ang lawas nun dahil kung tagbawon. Dili ang imong kalag, imo kong tagdon. O muni ang mga kinaiya nga nahimutan sa kinabuhi ni Noah. O ma-apply ni nato, for sure, ikaw ako, kahimutan tayo mayo sa Ginoo. Sa tanang tao, ikaw lang di ako nagpupok. Pareho ka ni Noah. Sa tanang tao, hindi kalimutan. Ikaw, nagtinarong kasi mong kinabuhi. Sa gilag, dili mahimuot ni mga tao. Doon kay isa, ikaw lang nagbuhat anak. Amen? Nasabdan na ito. Bisag, para sa mga tao, ikaw malamang wala ka buhat anak, kami daghan namin nagbuhat ani. Apil lang namong buhat. Kinahanglan ma-practice ni ang integrity, ang loyalty, ug ang intimacy para dili ka mahaylo sa ilang pagdandan. Sa gilag nagbuhat sila anak. Basta ikaw na nasabtan ni mga pulong sa Ginoo, ayaw buhata ang dili kahimutan sa Ginoo. Ayaw gibuhata ang dili kahimutan sa Ginoo. Tinuod, buhata ang ipabuhat sa Ginoo diha nimo para mahimutan ka. Sinuwa sa tanang tao, siya lang ikahimutan sa Ginoo, pero wa sa kahimutis mga tao. If mo na sitwasyon karon sa atong ginabuhi, daghang wala na imot nimo karon, turbay na ka sa Ginoo. Praise God. Kaya ikahimutan ka sa Ginoo.